Ay, salamat tol. Yan, medyo ka ba? Lagi na kumuuli na itong sakit ba? Si Lula Lukreng, lagi makaya to day. Lagi akong pasalamat sa iya ba? Uy, ano ba? Ito maning buang ang nasugutan kay Ina, oh. Agay! Pag-iday na siya noon liiday. Luuya, panimbayhana, eh. Tulid na rabag buhok. Dalawang ko na dito sa Lula Lukreng. Katambalan ko ni luuya, eh. Maumang ganing maugid ni ba? Tulon ko nito. Nay, buwan na rito. Patambalan ka rito ang Lula Lukreng, Nay. Ito. Patambalan ka rito. Sama ko ni mo dalhon. Dali ka Lula Lukreng, di makayo rin manambal. Ayo. Ayo. Wala man si Lula Lukreng, Dre. What? Moto mo ko ron. O balantan ninyo. Mo na yung diri ang kuha ni Lula Lukreng. Mo man siguro na kay mama tinang giingon sa iyang apo nga daghaman og saging daw. Ah, man daw sa dere. Kay matay mo yan. Ay, murag na tao dito. Oo, mama siguro siya ba? Si Moira na ba? Si Moira lagi na. Si Moira gid na ba? Ayo. La. Amo ning patambalan nagutro ning sinanay kinagsuri-suri pa man ito pa man na uling utok ani. Agay! La, ang buhok na ulian pero ang utok ko pa. Ano naman po lagi diha ang bayhana? Ako pa siguro ni siya maulian. Ako ang tumuti. Rad, ikaw na lang bahala ni kay bahog po kag baboy dito sa balay. Gidala ko ni ka Moira ba? Dili ko da. Tambalin na lang na la, tambalin na lang na la. Uli na ko dili ko patanggal dira oy. Sama na siya. Dayon mo ko. Dayon. Paling purang diri ang ba ng bayhana. Tigiling ko diha. Ano wa pa man ni naulian? Botla. Katawra ba ako kay nauli ang go? Ay, mabarato la. Eh, nakadaog dig ay kag tinuod. Oh, ano law? Sige, salamat kay. Okay lang, mo na ko la. Ay ayaw lang sa usa paglakaw. Ikaw na lang kaya akong assistant diri. Wala man diri akong apo nag-eskwela man. Maayo siguro og ikaw ang akong mag-alalay diri sa ako ning tambalan ni siya. Abi la. Wa pa din si naulian, wa pa din ka naulian inday. Nya nang natulid naman ning iyang buhok nga kulot man tong yagi. Nya karo usa may atong buhato ra ni ato ning padinaan kay aron maulian ni siya. Ato siya ning basbasan niya. Aron maulian kini. Ginagawa mo. Ay. Dun dong. Dun dong. Dun dong. Agay! Ay! Dihay ning dili maulian ni siya. Kay gisudlan man dahil siya malingaw. Awili dong kay ato ning isprihan. Ay palihog ko dong kuha atong hotel kay atong isprihan. Ayaw na kay ako ning anjing-anjing. Wala. Salamat. Mga maligno, panghawa kami. Kay mulakaw na kayo nga bayhana. Ang bayhana ni Ina. Unsa man siya nga pataka-taka naman lang kuan. Ayaw pagsaba day kay ako kang bendisyonan ka. Ginagawa. Dili man akong tambalan la. Ani man. O pasuro ako dong ano, ikaw may ako na. Musuwa ka na ni baba. Oh, sige, awin ni na. Kaya atong ni kapuso ni bayhana ni. Kaya aron luwasa. Agay! Sige. Ay, salamat. La, nahigot ra la. Ano mga gigot na? Ako ba yung gigot mo? Uy, si Lula man din eh. Asang bayhana ni? Tara la. Sige. Isa pa. Murag nagdagandagan man. Dagandagan man ko. Hoy, naunsa man mo diha ah? Ay, tama mo. Ay, apo. Uy, sabi nga ako ni Kuya Andres, hindi naman ni mo. Apo,
Luuyang lulalokring oy. Bali manggurong maligno siya ha. Shout out! Shout out kay kong Sir Danyo og sa Marabilis family from Bitanagan. Og kang Tilinsing Lumakang Ginarji from Saudi. Og shoutout to the Aime sa kang Ma'am Joy Ann Sumangpong. Daghang salamat ma'am sa suporta. Shoutout og kang Ma'am Prince Tio Celes. Shoutout sa imo da ma'am, salamat. Og kang March CJ. Shout out sa imuha. Salamat sa suporta ha. Og kang Ma'am Love MJ. Thank you kayo ma'am sa suporta. Og sa wala pa tayo kapalo sa tong page no, palihog na palo sa tong page og pag-share sa tong mga video para ma-inspire pagbuhat og video no. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Thank you. Bye-bye.